Wow! Package galing sa usa ka YouTuber. Maraming salamat, Rose Cortez. Maraming salamat sa ako ang kauban nga vlogger nga nagpadala gyud in town nako og package. Maraming salamat, Rose. Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat, Rose Cortez. Maraming salamat. Cortez, maraming salamat ning abot na gyud ang imuhang package nga gikan sa Australia. Maraming salamat. Ong salamat. Nigalab shout out ko ni Rose Cortez, Tita Ami USA. Cooking with Heart. Maraming salamat. Ning abot na gyud ang package nga gipadala ni Rose Cortez, ang ako ang buutan nga vlogger nga matinabangon diri ni hubad. Hi, hello. Daghang salamat, Rose Cortez, sa imuhang gipadala na mga package. Among ukban ang imuhang gipadala nga package. Mag-unboxing mi. Sige, Asli. Unboxing. Sakay na. Sakay sulod ani. Hinaji Asli kay basin na ay mabuat. Ang unboxing gikan sa Australia. New South Wales, Australia. Wow! Saksaon na to. What's inside? Saksaon na to. Taray. Di adyo din taon doon putos ni Rose Cortez. Karon di doon ablihon. Wow! We have Colgate. Second. Unsa na? Wow! Charang! Charang! Salamat, Rose Cortez! Unsa ka? The pear. Sakto na ni Ashley. Another one. Wow! Shoes! Salamat, Rose! Daghang salamat, Rose Cortez! Ang akong kauban nga vlogger! Nga buutan! Saka ni, sige pa. Ito po. Wow! Wow, ang ganda! Grabe na to! Another one. Wow! Ang ganda! Wow! Kanindot, Rose Cortez! Kanindot! Oh my God, I see! Arang nindutan! Yan na! Wow! Sakto na ako, Rose! Magsayal na gid ko, Rose! Salamat, Rose! And? Wow! I
guys, ayan. Wow! Wow! Karsunis! Kalami! Salamat, Intan Rose Cortez! Daghang salamat! Yes, again. Wow! Pen. Wow! Daghang salamat, Rose! Wow! Wow! Sarayanina! Wow! Ang ganda! Daghang salamat, Rose Cortez! Oh, another one pa na yun. Wow! Insakto ni Wow! ate! Sakto yun! Ni Apple o ni Ashley! Wow! Wow! Salamat, Rose Cortez! Salamat! And the last one. Okay. Wow, Sanina! Ganahan ko na ni kay Datid! Salamat! Ganyan po no? Salamat sa mga grasya! And some chocolate. Wow! Chocolate! Wow! Ang favorite ni Nanay. Salamat, Rose Cortez! Ang saka ni! Wow! Thank you, Rose Cortez! Mega love shoutout ko sa akong mga kauban nga si Tita Ami, Mashup, Mincy, Tapping Stop, Inday Bibi, og ni Irene Valdivia, lovely sister. Maraming salamat sa Team Tita Ami. Shoutout ko ni 30 Don TV, Cooking with Heart. Maraming salamat. Wow. Wow, daghang salamat Rose Cortez sa New South Wales, Australia. Daghang salamat sa imong package nga imong gipadala. Daghang salamat sa tanan. Nakakasunis lang Ha? Migalap shout out ko diha sa Australia, Rose Cortez, Rose Iliaga Best, Iris Garrido Banks. Muni ang akong nadawat nga package nga gikan ni Rose Cortez diha sa New South Wales, Australia. Chocolate. Daghang salamat sa mga sanina ug mga Colgate ug kaning mga. Daghang salamat, Rose. Daghang salamat. God bless sa imuhang pamilya. Daghang salamat sa tanan. Shout out ko ni Micaela Mixcosain. Maraming salamat. God bless na tong tanan. Maayong buntag. Rose Cortez, maraming salamat sa lahat ng mga tulong mo ni Hubad. God bless you always and your family circle. Daghang salamat sa makunanayong pagsuporta sa Hubad sa Damgo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. Daghang salamat!